Mayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw nining tulumanon. Handumanan sa kaawit. Ilabi na sa mga artista nga may maghatag og kinabuhi. Dining akong kaagi. Ako si Romeo. Sa dili pa na ako sugdan sa pagsaysay, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Daddy. Awa, nindot kayo ang wig nga gipalit sa akong mama. Wow! Piling na ako ang ngayon kay ko ana, day. Angayan kit ka. Kimpisan og lalaki ka. Murang kagpapay og naong good. Paul Makobi. Ah, sige, sige. Pero isukod lang ha. Ayaw lang dadas inyo kay kasabaan niya ako ni mama. Ay, dili siya na ako pwedeng dadon sa amo, oy. Patay ko ni Papa. Wa di siya kay Pao nga payot ka. Wala. Tanawa. Wow! Ang naganan ni mo, uy. Murang kag babae. Kay babay, bitaw ko. Pero! Hala, Hala, patay. Romeo! Papa. Huwag kita pasalanan! Ikaw na lang kinusaran, anak, nagbilayot pa ka! Kay Pa! Angay ni mo! Kapag ikaw na lang mo'y namatay, dili mo inahan! Kaya ikaw may nagdagdimal kung kinabuhi! Nasakit na kayo, Pa! Maluhay ka! Kaluway ka ni mo, Romeo. Nagaway kag bunog, oy. Sakit nga ako mga bunog. Hasta ang akong lawas. Nga nang anak may mong papa, oy. Ang namatay man si mama tungod sa iyang pagpanganak na ako. Mao nga, lagot ki siya na ako. Huwag mo kayo sa anak, good. Mao gani. Pero, dili man siya ko niya madawat, uy. Mao, ako laling antuson. May untag di ka magdumot sa mong papa, anak. Dili siya ko madumot ni Papa. Bisag kapila pa ko niya dagmalan. Dili ko magdumot ni Papa. Hanto niya, udako ko. Sigurado gid ka gusto kang mo trabaho? O, tiya, parang makatabang na ko ni Papa. 16 pa man in taon ka dong, oy. Unsa man kahay maayong trabaho para nimo? Bisag unsa lang trabaho at tiya, dawato na ko. Ang importante nga makakwarta jud ko. Nahala, sige. Mangita taong paagi. Usa, kargador ka? Opa, para may trabaho nga, pwede na akong masudlan. Pero mangita pa kog lain para doble akong kita. Maayo. Pa, murag taod-taod na dyan ang kubon nimo. Ato ka nang ipa-check up pa. Nubuang kaya. Walang ganitay kwarta hapit para makaon. Pa-check up na nunta. Pero mura namang gud ko gikulba na nang imong pagsigig ubo. Bisag unsa naman na simba ko lain taon, oy. Bitongo ko ni mo! Wa man pa. Alagi ha? Mayroon sa mamatay ko. Oh. Pwede na ko makakita sa mong dagway. Ug mag-uba namin sa mong inahan nga imong gipatay. No, sige. Hilak na yun! Yan ka bayutak ka. Pa! Sige lang. Mag-realize raw niya ng amahan ni mo, Dong Romeo. Pagkahibos lang kayo, tiya. Pasensya na ka, ha? Dili ko makabadlong anang amahan ni mo. Kay tuod bisag, igsuon mi. Dili mi magasinabot tungod anang iyang batasan. Dawat na nako ngayon anagid si Papa, tiya. O nahangtod-sangtod na lang ko niya madumpan. Dong Romeo, Sigurado ko nga malipay si Papa ni akong da. Kay paborito kini niya nga pagkaon. Asa ba si Papa? Murag lahi na dyan yung ubo ni Papa da. Pa? Pagduol na ko. Oh, ha? Nga naman. Oh, ginuo ko. Ano na idugo ang imong kamot? Sa ako ni pag-ubo. Mata na. Nabala ka na kay kunimo pa. Oh, ang doktor.
Ang doktor ni Papa. Dok, kumusta si Papa? Unsa kahintay niya? Ganong, dunay dugo ang iyang ubo. Dunay cancer ang imong amahan, sir. Sa? Lung cancer. Inungdan sa pagsigi niya ko po. Kinuko ko. Mao ba? O tiya, naglibog ang kukuhon sa iyang buhaton. O pangayo og giya sa Ginoo. Dili ka niya pasagdan. Lord, nilibaw ko nga tagsarak ako sa piti mo. Pero maluoy ka. Nagkinaunan kay kunimo karon. Ayaw pa sa si Papa. Mahal ka lang ko siya. Andam ko maganto sa tanan basta dili lang siya mawala ko. Dili na ko kaya mawa si Papa, Lord. Please. Ayuhain taon siya. Ngayon niyam ko sa ospital. Wala ko laing choice. Hindi na nga lang ka dinhi. Kay nahalo ko nga maunsa ka. Mabuhan na magka, Romeo. Wala lang yung petaro nga desisyon sa kinabuhi. Giuboro ba ko na imo na kong gidahin nun sa ospital? Naakay lang cancer pa. Oh, Sorry pa. Sorry kung mauni imong gidangatan karon. Pero ay kablaka. Bisag pilapit mabayaran. Pangitaan ako paagi maayo ka lang. Mo sideline ka o pang-make up? Oo. Ina ko kung doon na kay Kaila. Ah, sakto ka ayo. Na ako igagaw nga nangita og makeup artist para sa ilang pinap. I-recommend ka. Salamat kay Day. Dako na kinig tabang. Gente, pero adin siya kantos gido ha. Bali, nanay daog kuno hayaning daan. Kamang tanan, fair gyud ang bayad isip talent fair man ninyo man na. Oh, okay na kikikuha na, madam. Way problema. Kumusta naman ka pa? Wala ba kay gibati nga sakit? wala naman hinuunak. Gali na naman gud ka na nga nagsigi o higda. Nabalaka ko nimo. Gusto lang kong relax na ka. Ikabalag ka, okay ra ko. Dali pa. Dali pi. Haplasan ti kaini, oh. Ha? Unsa man na? May kasad panyawan oil. Makatabang ni nga marilax ang imong pamati pa. O gawas nga marilax ka, napagini cooling sensation o humot pa jud kaayo. Uy, humututuod. Bi kuno bi. Butangin na yan ko, anak. Sigurado ka nga kaya pa nimo imong trabaho din hidong? Daghana kaayo kag ipang trabaho para lang makakwarta ka. Unya, magbantay pa gid ka ni papa nimo. Okay na, tiya. Ako sa rin atuon si Papa kay nakiskot ang doktor nga pwede na siya makagawas karon. Maayo kung mauna. Salamat kayo nagagawas ni kita. Salamat kayo, anak. Uy, sa pa yan pa, uy. Ikaw pa. Pinanggagod kayo ta ka. Ug sorry sa tanan akong nabuhat nga sinalbahis dihan mo. Sorry kung ikaw mo'y akong gibasol sa pagkamatay sa mong inahan. Pa, wala kay angin kabalakan, okay? Nagkonsensya kayo ko sa akong gibuhat nimo. Ug ikaw pa mo'y nagatiman ako karon nga nasakit ko. Wa ko nimo biyahe bisag naghatag ko og burden nimo. Dili ka para sa anon para nako pa. Ikaw ang akong inspirasyon. Ayaw paghula-hulaan na, uy, okay? Ang imong hunaw-naon, nga magpakaayod jud ka.
Ngit naman di ay. Ay, nakatuog jud ko. Tungod siguro ni sa pinagkikadlaw nga sobra ko kakapoy. Magluto sa ko para panihapon namon ni Papa. Ako sa ding i-check si Papa sa iyang kwarto. Pa? Ginoo ko. Pa! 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 Nga naman! Nga nung gibuhat manini mo! Pa! Nga nung naghikog ka man! Nga naman! Pa! Mauto'y pinakasakit nga nahitabo sa akong kinabuhi na naabdan ako si Papa nga nagbitay na. Ug bisag pila pa katuig ang mulabay. Dili o dili mauha ang kasakit nga akong gipati. Dili na lang kutob o daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RNN. Oh, uban sa awit ngayon kita ngayon. Awit nga nagalahan, Daddy. Ang kaagi gibatan no duha sa radyo ni Carol Marie Kain ugubos sa direksyon ni Priscilla Regadas. Kamusap mga higala ug mga suking ti paminaw kinasing-kasing kong kidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kakabit. I-address lang nining tulumanon handimanan sa Sagawit care of Orimin Production Center, Studio 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Menia Boulevard. Baka ipada sa Handimanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, tagang salamat sa inyong pagpamina.